guys! Welcome to Pimsham. Welcome to Thai Store guys. Nata diri sa Thai Store guys kay natay palitan. O palita og glutinous rice kay naman sila diri ay. O bananta mo sa sud guys aron makakita pud mo sila mga tinda. Pero mananghid sa ta kung tugtad bata. So let's go guys. Si Papa magpaabot daw diri sa sulod. O sa sagdanan sa sulod. Pimsham. Harita diri ay. Welcome to Pimsham Store. Si Papa ay nagpaabot ra. Open na sila. Dajo ba video? So nanata diri guys. Muna ilang mga tinda na ba say balot diri ay balot. Balot ba ni itlog? Napod sila money. Kanang mga kuan guys, mga say tawag ani ay. Ano say kani tawag ani? Tapioca? Tapioca. Hala wala na glutinous rice. So mo nila mga tinda diri guys, na mga frozen food. Diri ko nakapalit og tiil. Ay. Mga meat. Ay. Murag lami lagi ni ay, murag something bilo-bilo ba, murag lami siya. Na sila yung mangga diri guys, o kapatsas. Kani pud ay murag bilo-bilo. Murag lami lagi ni ay, o kani ay. Kani ra man nila, oy, rice flour ah. Why glutinous. Kani ay black glutinous rice flour. Kani ay tapioca siya. Kani na lang atong paliton bi pero black lang sidya. Kaysa kani ay kani na lang tulobi. So mo na itong paliton guys. Nade po sila pansit kanton di mo palitan. So manata diri sa kang Pimsham guys. Wala naman ko ning palit og glutinous rice kay black mong gusto nga glutinous rice ang gipangitan ni ate kay white man. So wala naman taning palit sa nagpalit ko og pansit kanton og kaning pagkaon sa Thai ba kay katilaw ko ni sa ni Mama Sang katong amiga na mo nga Thai lami man to so nagpalit ko karon nya ang pansit kanton ka atong i-challenge sa kiyog si takuyag pakaon ani ata diri guys kani ay kay mo kaon tatagtsahan ja close pa man gitan-aw ni takuya kung sa oras mag-abli. Muli na lang ta guys kay murag taas pa tong kung magpaabot ta 18 minutes pa sa sila mag-abri. So muli na lang ta. Better luck next time. Bye. Baboy ay. Bye. Nanapod ta diri guys. Nami diri guys kay mag-date mig balik 1/4 kita kuya. Padung tag CR guys. Nari ra bitami diri kay mag-date mi CR. Joke. Ay. Nindot guys ay kuan sa bed niya na isa lasit ay nani ra imong room ba isa ra ka room. Anata diri guys dira ta mga on niya ay subway. Na diri ta mo palitag man di ta mo palit mo tan-aw ra tag sanina ni Akiyo. Mo palit ako na tay ganahan kung swak sa budget. Sale sila ay. Christmas sale. Ay mga sanina pambata. Ito mga Thomas diri guys ay tag 999. Ay mga ganahan ni Akiyo. Kani diri ay. Kaso ang size kay 90. Gamay na ni Akiyo. Muday ang size guys mga pangbata kay baby man day ni oy. Way size na Akiyo. Nay. Dr. Yellow nga train ganan sa Kiyo ana. Pero nipis lang na. Uli na ta guys. So amin na palit. Di sa lang ta mo palit kaya para pa ko trabaho. Kanya to guys ay kani. De, あと照り焼きチキン。 Kani kang papa ay. Wow. これ選ばなきゃいい。 Watashi kore. Kore guys. DLP がハニーオーツで。Ay. 焼く？ Yak. じゃあ焼く。 Kani ay ato okay na cheese. Wow. コーラと。Natong order. Yay. Kampa. Celebration daw ka magtrabaho na ko ugma. Let's eat! Mga unta guys. Kanan kay ko ani ay. Kaning subway diri ba ha? Ito papa.
Guys, ya? Ang ganahan kay kuanin guys. Hindi man ka ni mahal po. 500 kapin niya. 500 yen kapin. Mga kuanan ni sa pesos. 310 pesos. Na-sold na. Mura Jollibee ang price. Sila yung nani guys ay kung mag-party. Pwede mag-order nani ay. Mula mga price. Kung kauban pa naman sa Kyo guys. Kaya dira si Daay. Mamita silang papa kaya magpapalit anak. Ano yung price sa footlong nila guys? 919. Sa ang regular kay 550. Inya ang mahal lang nila kay soft drinks. Mahal na soft drinks. Sunod guys, kay mag-grocery ta. Dito na grocery sayo pa rito. Nagkuha sa saging ay. Tag 430 ang price. Ali lang ta sa bratohon guys. Nay. Philippine dayo papakuha. Philippine man guni, Pilipinas man guni basta Del Monte. Kanay brato ra diri ay. Palit lang ta ani guys kay ganahan man gud sa Kyo ani. Kanina nga itong paliton guys, kaya brato-brato ra dahil si Zara ay. Kanina ay spinach. Ang palitag spinach. Then, bell pepper. Gamay ram ning sodi lang bell pepper. Balik guys, kaya rita dito sa mga brato. Naman sila area guys, ngayon ani ba, naka-discount na. Kinahanglan gamito na dito nga mga gulay. Kaya medyo na yellow na diba? Pero pwede pa manggulis sa gamiton. So dirita, mamili ta ani. Kaya arong brato ra ba? Ay. No, yung price guys, 53 na laman. Ang original price dito sa Pimang ay 100 kapin. Kani ay. Kuri guys, di papa. Pangbalik ang mga kuan ba kani atong papalitan kay brato ra. Yang limon ay. Yung limon ay brato na lang. 106 na lang. Ang carrots ay kuha pa mong gud nilang mga reject guys. Diri sa Japan guys, silang mga reject kay di man jud ingon mga bati pa na ay. Ang brato ra kani atong pamalitan kay brato ra. Diba? O guwais ka, di ka mag-ginarty ah. Makapalit juga daghan niya, brato la. Papairan na. Matasi ko rin ganyan. Palitan ko niya tsahan ba? Kaya ganahan mo gugug tsahan. Di ko ganahan. O kanang inanin na ba? Kanang frozen. Kuri frozen na ka, papa. Kaya na. Kadaghan ba ning laming pagkaon diri? Makapalit mambutag was budget. Ay. Papalit daw tani guys ay. Kani ay ganahan magugug cheese stick. Kung saan naman lang natong ipamunit ay. Dagan kay nga laming pagkaon diri guys, mga frozen foods ba. Unya mga meat nila diri guys, kay mga nindot po nila mga meat diri guys. Medyo pricey sila man pero mga lami lang mga meat diri ay. Mga ganahan ni takuya kanang nanay flavor ba kay di manggugug kay bawo mo buhat og flavor sa Japanese guys. Munang nanay flavor ang paliton. Kani ato guys, ground pork Japan daw, unsa kani kay baboy o kuan baka. Kani lang kay baboy. Ni porma dire guys ay magkuan ta guys pag-adobo ta or humba ba. Nindot man gud ni nani medyo nipis. Medyo pricey lang pero sige lang. Tapos sila yung mga ready to eat nga mga binto dire guys ay. Mo ni ang sunod nga trabahoan, mga nani ba mga binto. Juice ni Akio ay. Kuna dire guys ay napo dire mga pan ay. Po yung mga pan diri guys ay nga ma-expire na ugma ay 17. Aw karon din ni ma-expire de muna naka-less na laman. Ay pero di man ni madaot dadyon ng pan guys, pwede pa man ni kanon ugma. Ay. Manigi pangita ni papa. Basta kuyo dito ay. Palit po dito tagkuan guys, na po diri mga pancake ay. Ay. O palit po dito tagkukwa kay wa na kukwa. Kani lang atong pandi kay pwede na nato butangan og cheese o butter. Ganahan niya QI. Kung kauban pa to namo, klaro ka adso nga magpapalito ani. Nay mga mga ganahan. Anza kanila mga coffee diri guys kay mga hot na sila guys. Nay. Medyo mahal lang. Diri po dai mga beer. Ay, mga beer. Ay. Kani diri guys kay mga freshly baked nga mga pan. Ay. Ay, ganahan ko ani ay palitan ni bi. Mochi-mochi, murag butsi-butsi. Cute ka ato. Donuts. Kuni papa pa nangita po sa jalay na. Ay, napoy dagay kipamit. Magbayad na ta guys.
Na tayo nilinya na ta kay para payment. Palitag itlog guys, kay na rin nag-order na ako kuan di chiplan. Tinang mo pati itlog ba mahal? Nay. Palita daan kay para di na ta magbalik-balik og palit pa next kuan Sabado namang ko nag-order na ni ka Domingo og kuan di chiplan. Naman ta guys self-service. Ay. Ano lang ta diri guys kay mas dali ni diri. Mas dali man gud ni diri guys self-service. So human at ta grocery guys, na mo ni advantage kung naiba na guys kanaitig bit-bit. Kaya kung ako pa isa ang magkapuligid nagbit-bit ana naman tay bana nindot jud na ibana ay mas nindot jud na ibana. Tira man dayon tatoy butang ang card diri para di bugat sa kuya. Wala siya kay bawo ay bit-bit in town ay. Nauli na dito ni guys sa namis bahay sa ganina pa may buntag ni Likan. So nauli na ta guys, mana dito taon mig laroy-laroy. Dara atong patsit kanton ay excited na kumukaon ani ay tay nga pagkaon. Di na tong grocery to dito gibutang. Kasi ta kuya nagkuan pa sa dyan nagpark pagtaron. So that's it guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone!